Lucas Kapitulo 18. Og siya nagasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpaila nga sila kinahanglan kanunay magaampo og dili magakaluya, nga nagaingon, "Sa usa ka lungsod may usa ka maghuhukom nga walay pagkahadlok sa Dios bisan pagkataha sa mga tawo. Og may usa ka babayi nga balo didto niadtong lungsora nga miadto kaniya sa masubsob sa pag-ingon, 'Ipanimalos ako batok sa akong kaaway.' Og wala siya una magtagad, apan sa ulahi nag-ingon sa iyang kaugalingon, 'Bisan wala ako mahadlok sa Dios, bisan mataha sa tawo, apan tungod kay ginasamukan ako niining babayi nga balo, magpanimalos ako alang kaniya. Tingali unya magapaguol siya kanako tungod sa iyang pag-utas og balik-balik.' Og miingon ang Ginoo, 'Patalinghugi ninyo ang ginaingon sa maghuhukom nga dili matarong. Og dili ba ang Dios magpanimalos alang sa iyang mga pinili nga nagasinggit kaniya sa adlaw ug sa gabii? Og bisan pa siya nagamapailubon kanila, nagaingon ako kaninyo nga siya magapanimalos alang kanila sa madali. Bisan pa niini, kung moanhi ang Anak sa Tawo, makakaplag ba siya og pagtuo sa yuta?' Og miingon usab siya niini nga sambingay mahatungod niadtong uban nga nagasalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong og nagatamay sa uban. Duha ka tawo mingsaka sa templo sa pag-ampo. Ang usa Fariseyo ug ang usa maniningil sa buhis. Ang Fariseyo nagatindog og nagaampo sa ingon niini sa iyang kaugalingon, 'O Dios, nagapasalamat ako kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tawo, mga mangingilog, dili mga matarong, mga mananapaw, og dili usab ingon niining maniningil sa buhis. Nagapuasa ako makaduha sa semana, nagabayad ako sa mga ikapulo sa tanang makita ko.' Apan ang maniningil sa buhis nga nagatindog sa halayo, dili ngani buot bisan lamang sa pagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit, kundili hinunoa nagapamukpok sa iyang dughan nga nagaingon, 'O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala.' Nagaingon ako kaninyo nga kining tawhana mipauli sa iyang balay nga gipakamatarong labi kaysa usa. Kay ang magapataas sa iyang kaugalingon pagapaubson, apan ang magapaubos pagapatas-on." Og ilang gidala usab ngadto kaniya ang ilang mga bata aron iyang pagahikapon sila. Apan sa pagkakita sa iyang mga tinun-an niini, gibadlong sila. Apan gitawag ni Hesus sila ngadto kaniya nga nagaingon, "Pasagdi ninyo nga moanhi kanako ang mga bata, og dili ninyo sila pagdid-an, kay ang gingharian sa Dios alang sa mga sama kanila. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan kinsa nga dili modawat sa gingharian sa Dios ingon sa usa ka bata, dili gayud siya makasulod didto." Og may usa ka punuan nangutana kaniya nga nagaingon, "Magtutudlo nga maayo, unsa ang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan?" Og si Hesus miingon kaniya, "Nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang, ang Dios. Ikaw nahibalo sa mga sugo: dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak, tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan." Og siya miingon, "Tanan kining mga butanga ginabantayan ko sukad pa sa akong pagkabata." Og sa nakadungog niini si Hesus, miingon kaniya, "Usa pa ka butang ang nakulang kanimo. Ibaligya ang tanan nga imong gibatonan og ipamahinbahin sa mga kabus, og ikaw makabaton og bahandi sa langit. Og umari ka, sumunod kanako." Apan sa iyang pagkadungog niining mga butanga, nagsubo siya sa hilabihan gayud, kay siya dato kaayo. Og si Hesus sa nagtan-aw kaniya miingon, "Pagkamakuli gayud sa mga adunay bahandi ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay labi pang masayon ang pagsulod sa usa ka kamelyo sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios." Og ang mga nakadungog niini na nag-ingon, "Nan, kinsa ang arang mamaluwas?" Apan siya miingon, Ang mga butang nga dili mahimo sa tawo, mahimo sa Dios." Og miingon si Pedro, "Ania karon, gipamiyaan namo ang among mga kaugalingon og mingsunod kanimo." Og siya miingon kanila, "Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga walay bisan kinsa nga mibiya sa iyang balay, kon sa mga ginikanan, kon sa mga igsuon, kon sa asawa, kon sa mga anak tungod sa gingharian sa Dios, nga dili makadawat niining panahona og labaw pa, og sa panahon nga palaabuton, sa kinabuhi nga walay katapusan." Og iyang gitawag ngadto kaniya ang 12 og miingon kanila, "Ania karon, nagatungas kita sa Jerusalem, ug ang tanang mga butang nga gisulat sa mga manalagna matuman dinhi sa Anak sa Tawo. Kay igatugyan siya ngadto sa mga Hentil, og pagapatyon, og pagapakaulawan, og pagalud-an. Og sila magahampak og magapatay kaniya, og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya." Og sila wala makasabot sa bisan unsa niining mga butanga. Og kining mga pulonga nalilong kanila, og wala nila matukib ang giingon kanila. Og nahatabo nga sa nagakahaduol siya sa Jericho, may usa ka buta nga nagalingkod sa daplin sa dalan nga nagapakilimos. Og sa hingdunggan niya ang panon sa katawhan nga nanagpangagi, nangutana siya kung unsa kadto. Og sila nagsugilon kaniya nga si Hesus nga Nazaretnon milabay. Og misinggit siya nga nagaingon, "Hesus, anak ni David, kaluy-i ako." Og ang mga nanag-una nagabadlong kaniya nga humilom siya. Apan siya misamot pagsinggit, "Anak ni David, kaluy-i ako." Og mihunong si Hesus og nagsugo nga siya dad-on ngadto kaniya. Og sa nahiduol na kini, iyang gipangutana sa pag-ingon, "Unsa ang buot mo nga pagabuhaton ko kanimo?" Og siya miingon, "Ginoo, nga makadawat ako sa akong igtatan-aw." Og si Hesus miingon kaniya, "Dawata ang imong igtatan-aw, ang imong pagtuo maoy nagluwas kanimo." Og diha-diha siya nakadawat sa iyang igtatan-aw, og minunot kaniya nga nagahimaya sa Dios. Og sa hingkit-an kini sa tanang mga tawo, nagdayeg sila sa Dios.